Samtang mga tao sa nakaduol sa 5 anyos nga batang inchik nga nagpositibo sa coronavirus naka-confine karon sa usas mga tambalanan dinhi sa Dakbayan, Sugbo, gimonitor usab kini sa taga Department of Health. Samtang inahan sa mga bata negatibo sa coronavirus apan gipahiluna kausab kini sa isolation room. Ano ang report? Sumaan ni Direktor Jaime Bernadas sa Department of Health Region 7 nga hugot nilang gimonitor ang mga taong nakaduol sa 5 anyos nga kaubang pasahero sa eroplano hangtod na sa airport. Kini aron masayran ang kahimtang ug masiguro ang kahimtang silang panglawas. It's still a matter of concern, a public health concern, so that we are all also vigilant that it will not really spread to the rest of our communities. Giklaro ni Bernadas nga bisan og nagpositibo sa coronavirus ang bata apan dili pa masuta kung unsa nga matang sa kagaw o strain ang mitakboy nini. Bugtong ang confirmatory lang sa specimen nga ilang ipadala ngadto sa Australia ang makatumbok kung unsa nga matang sa coronavirus. Usa sa gipadagan-an sa mga health officials ang bag-ong strain sa virus gikan sa Wuhan City sa China. Samtang gipadayag sa DOH official nga naa sa stable condition ang bata. Samtang ang inahan nini negatibo ang resulta sa RITM. The patient now is symptomatic. He is in the hospital and awaiting for the other samples that were taken. By the way, we have already received the first monitoring result. We turned out negative. So we are waiting for the second specimen to come or to arrive. Sama sa flu ang timailhan sa coronavirus nga mahimo rang mapugnan pinaagi sa pagpalig-on sa immune system sa mga tao. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.